Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Ug mianhi pa gyud siya sa ato. May anhi siya kay nagpauban ko. Salamat. Salamat nga gipadayon mo dinhi sa ato ang inahan sa imong apo. Sakto kagid sa imong gisulti, Ronel. Nga kung ikauban ko lang siya, makita gyud na ako ang bulawano niyang hiyas. Kuhaon na to sila, Ronel. Salamat ma. Salamat. Dagan kayo salamat. Ako gyud silang kuhaon ma. Muuban ko sa pagkuha nila. Ma. Dili ingon ni ka sa iyon ang pagbawi nila. Gikan sa tumboy nga gika-live-in karon ni Nubi. Ikaw may amahan sa bata, dili ba? Oh, ako lagi ma. Kay nakaila ka naman gyud ni Nubi. Tabangin ko. Ron ako siyang makumbensir nga kami mo'y anging ikauban sa among anak. Nahigugma gid ay sinubi sa tumboy. Dako nga ako pagtuo ma. Nga napugos lang yung sinubi. Nga dili mo biya ni Alma. Kaya dako siya utang buot niya eh. May sakit manggod ang iyang inahan. Colon cancer. O si Alma mo'y nagbayad sa pagkimo sa iyang inahan. Makaduaw man kahata sa ila. Makaduaw ma kung wa si Alma. Karon ka, Ronel. Mahimo ka na to silang mabisita? Gusto kong makakita sa akong apo. Sige ma. Musuway tagadto sa ila. Mag-ilis dayon ko. Hain man karon si Alma. Oh, nga naman di ay. Hangtod karon wa pa siya mauli, ma. Tawga sa iyang opisina. Wa man ro'y trabaho. Ay, tuod di ay no. Kun mao, hain man di ay ron si Alma. Boss, mato ta silang Dainobi? Oh, Chokes. Iyay. Mura nag-uros-uros naman ay mong gugma nga to niya, no? Di nagkapugngan, boss? Ikaw ha? Ako lagi permini mong gibantayan. Gusto sa kong kamoy makadayo ni Dainobi, boss? Ay, ngayon kamoy. Presyon gimunduhan, nindot yung tanawon. Mawag kayong ta. Pero, naglagot pa man si Nobin ako. Sis! Unsa mga boss, uy. Lagot-lagot na. Yeah, diniglakaw na mo. Aw, magtsabaw na lantaw na mo kay biya na ko ka. Tsabaw karon. Tsabaw lagi. Ay, makikagagayong magbinto, Chokes da. Unsa man, ready ng auto? Ako ready na gani. Samot ng auto. Ganiyara, boss. Ano nila? Lakaw lang tal. Dito mag-auto. Unsa ka man, oy. Wa pa mo gawas, mama. Ha? Siya mo'y gusto kayo nga muadto silang Nubi. Gusto siya nga mo tanaw sa nga po. Hala! Kamalindot ba di gudana, boss? Malindot. Ganong dugay pa man siya, boss? Bebe, ako siya nga paso. Biyar, madali ta. Ha? Ayaw, Chokes. Eh. Ayaw. Wato na to si mama, God. Naginiminaw na kumutan o siyang reaksyon, boss. Kung iya na makita yung apo. Dili kay ikaw rin naghinam-hinam, Chokes. Labaw na ko. Pero, wato na to si mama. Ikaw. Manglakaw na ta? Kaya mo gihuwat, ay! Oh, Bago pa, hagon mo, madam. Umot pa kayo. Grabe. gusto kong magpabilin sa akong apo. Ang akong baho. Excited rin guys. Lula da. Sige. Dali naman. Animal! Gisapot ka. Kinsa na kaingon si mong sapot? Kadtong tumboy pa. Jack. Anong iya ka manghulgaon pa?
nga embarguhon ang atong kompanya. Gisayunan siya nimo? Ang nakasayop lang nako kay wa gyud nako siya papirmahan nga wa na gyud tay utang. Bisa na pa. Unsa man? Wa say konsensya? Lesson learned na gining nahitabo nato anak. Unsa? Nakabangon na ta. Busa ato nagyong ampingan ng atong negosyo. Kung doon tay kwarta, di ta magpadaog sa hambog. Kinahanglan nga punan pa nato ang unsa may ato karong natikom. Aron nga dili dayon kita malukapa kung doon na tay magian nga unos sa atong kinabuhi. Ato yung ampingan ang unsa may niya karon kanato. Aron dili na ta malusno dayon. Makalagot lang gid kayo pa. Wa gani siya mahadlok nga mahimong ako siyang pagkauwawan tungod sa nahitabo na mong duha. Ayaw anak. Nga di man. Kung ako nabuhaton pa, alkansi siya anak. Ginungog na sa labong magagagahom ang atong pagampo nga dili mawagan nato ang atong gihaguan nga kompanya. Busa na ini higayon na. Angay na tang magpasalamat sa grasya nga iyang gihatag ka nato. Sige lang. May mga litrato bang kong nahipo sa kong cellphone sa among romansa. Hmm? Sa kalipay nga among gisawan. Ngano, Jack? Unsay imong buhaton sa mga litrato? Ha? Unsa? O, unsa man, tuwa sa opisina si Alma. Mingon ang guard ma nga dito kuno si Alma. Ug wa na siya masayod sa pagbiya sa iyang amo. Nak, mao na kini ang panahon nga mo desisyon ka na pagpanag-iya sa 5 milyones ka pesos. Nga naman ma, Nagduda nako. Nga mahimong may nakit-an ng laing babae si Alma. ma, Lahi na gyud kaayo ang lihok ni Alma, God. Ug may katungod ka nga manag-iya sa maong kwarta. Kay kinabuhi sad nimo ang nataya sa imong paghimugso ni Laki. ma, Bisan tuod ako, mao'y nangandoy og apo. Pero gipaabot usab kini ni Alma. May sakyanan man nga mihunong. Tingalig si Alma na karon. wa man mo busina. Tingalig na kalimot. Ako susiyo nakin say ni abot. Unsa man, gwapahan ga nako ang akong apo. Nona ni mo, gupahan ka? Chukoy, ikaw Gupahan puntarong diha ha? Sama ka, madam. Gupahan kayo. Pirte mo ninduta tanaw, no? Murang higag 18 anyos. Unsay nga? Sus. Dutay. Sigurado gud ma'am nga di magbabiya ni mo si Lucky. Kisingan sa kong apo? Lucky. Lucky mo. Babae ba siya? Lucky. Wow! Kanindot ko day og pangahan sa akong apo. Ronel Delgado Jr. ang gingana ko si mong apo. Basta kabuon Lucky. Lucky rin na, sir. Yes. Mo di Lucky. Oo. Astang. Stilan kini mo, Chokes. Joke rin ako, sir. Ay, si nakaling ko. Kamu man lagi di ay ni Ronel, Chukoy. Amina ko, ma. Maunis mama, akong inahan. Kumusta, Mare? Ha? Pasaylua in tahon ko, Mare, ha? Sa akong pagpanamastamas sa pagkababae ni Nubi. Saon, wa pa manggod ko makailan niya sa hingpit. Kuan. So, manang, di lang kinumin mo pasakon? Saan ka, Chukoy? Uy, nagkamaldito ka man. Joke rin. Chukoy. Sa kataon, minamangigay ka ni siya. Gusto mong tanaw siya nga po, si Mamba. Kuan, kada ang... Bisag kadihot lang, Mare. Gusto lang yung kong mutanaw sa akong apo. Aw, sa atong apo. Dali, dayon mo. Kamo di ay ang nangabot. Nubi, si mama. Nagkita nami. Wag yung kumagmahay nga nagkita bigbalik. Kay kunwa pa, dili gyud ako madiskubrihan ang iyang kabuutan. Ang iyang kaligtong.
O ang gipasigarbo sa akong anak nga hiyas ni Nobi. Ang iyang pagkadisente. Di man tingali. Mao na ba ni ang akong apo? Oo. Mahimong mukugos ko sa akong apo. Mare, mahimong makakugos sa atong apo. Ay, Oh, uy! Kalami sa iyang katawa. Dong, nalipay ka nga giani ka sa imong lula, ha? Uy, dili gid mahimo, no? Kinahanglan gid nga makakugos gyud ko sa akong apo. Bebe. Nobi, sige. Pakugusa ang usa niya kalula. Niaw. Ang imong apo. Ang akong apo. Kahumot sa akong baby. Uy! Uy, makigsulti naman din ng akong apo. Maglingkod ta diri dong, ha? Aron matagbaw gyud ko nimo. Nganong imong magyong kidadi ni ang imong mama? Siya mo'y namugos nga. Manganhim eh. Unyag niya pa si Alma. O sa may mahita po. Ayaw lang ko kasuko. Dili mi magdugay. Gusto lang na ako maripay si mama nga makakita siya nga po. Ayaw magdugay ha. Di ko gustong maabtan mo din ni Alma. Mahimo ba? Ayaw isintro kang Alma ang imong kinabuhi. Dako ka kay katungod nga magmalipayon. Malipayon ko upa ni Alma. Misakripisyo ka lang. Tungod sa imong inahan. Gituman ko ang hangyo ni Alma nga makabaton ni anak. Ang imong inahan mo'y nangayog apo. Hinungdan nga mo iyang gusto nga. Ikaw gyud mo'y mida. Diha sa imong sabakan sa bata. Nga mamahimo niyang apo. Ngano gisupay mo ang akong kinabuhi? Tungod ka importante ka sa akong kinabuhi. Nobi, kung tinuod kang nagmahal sa atong anak, ihatag niya ang iyang kagawasan nga mamahimong normal. Ihatag niya ang iyang katungod nga magiguban sa tinuod niyang amahan. O dili ang usa ka babae nga parehas nimo. Higugma ako, Nobi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!